What's up guys, for today's video magasubay na butag litag guys, no? Okay, wala ito masubay gahapon ang atong bagong gitaod nga litag. Subay ko na nga buda guys, oh. Basing nakakuha guys ba, sayang namatay ra. Nga subayon na karon guys, iwa tay lingaw. Okay guys, no? Dito ta nagabot sa ato ang litag. Yung karami na nata sa tuwang doon sa atong gama nga litag. Litag may kuha guys, no? Pugteri guys. Lang ng kuha. Akam nggak mau kebus guys. Mau kebus. Kebus guys, hindi ko mabus, oh. Gas huwag makabus. Sige, tarong guys. Makabus guys. Wala guys, na is mulag may something ba itong lugot. Ay di guys, oh. Kuhagin siya. Pagkapatay ya guys, patay manok guys. Sayang nga patay ya guys, oh. Uy, sayang nga patay guys. Stilan matay. Bago pa ni guys. Sayang nga guys, bago pa taga-taon namatay na. Sayang nga guys, kung na ito masubay gahapon, pagtang silahan gahapon guys. Sayang ini guys, ah. Matay siya guys, oh. Sayang kayo. Badji yung guys, oh. Matay lang. Pero bada pa ni guys, no? Mag-upan na matay. Sayang kayo. Pinasayangan guys. Kung masubay. Unang taod, matay agad. Akam. Sayang kayo. Itong kuha, matay. Sayang. Ito na yung lisda ng dyang laang guys, oh. Kaya pwede ng lukuta. Ano guys, no? Tiwas tagtao doon naglugot.
Sayang kayo. Hoy, sayang kayo guys. Matay. Sayang kayo guys. Nanon tatay usa. Namatay pag yun eh. Ano masubay na ito gahapon guys. Gigit yung tag-eskwelahan. Takauli. Sayang kayo. Maghapon. So, patay yun si guys. Patay. Ito madadapat din ni guys no. Ato yung suwayan. Sige madapat ni. Okay guys so, mauro to. Ito ang update sa itong lugot guys so. Panahon na itong litag. Pagkatag usa. Pero di tagi surte. Mamatay siya guys no. Okay guys, mauro to.